Ang santos nga rosaryo, unsa man gyud na. In this short video, mag-explain ko unsay gisulti gyud sa simbahan Katoliko about sa santos nga rosaryo niya. Ngano man importante kay siya nga pagampo. Ayaw sa pag-school diha, mubo naman ni nga video, oy paminaw sa. Kanya, just really quick. Kung ganahan ka og mga Bisaya content about ni Jesus ug sa atong Christian faith, follow or like and subscribe diha. Okay. Kabaw ka, ang akong di gyud ganahan basta maghiskot kita bahin sa santos nga rosaryo, katibitang sige tag-argue, no? Sige tag-argue nga ngano man magampo kita sa santos nga rosaryo niya, kita mga Katoliko murag sige lang tag-defend sa unsay atong pagtuo instead of really like trying to understand nga unsa man gyud ang santos nga rosaryo, unsay man gyud ang gisulti sa simbahan, ngano man nindot gyud siya nga pagampo. Ang rosaryo, it is more than just a controversial topic, mga igsuon. Actually, ang Santo Papa, St. John Paul II, nagsulat siya og kanang document bitaw about sa Santos nga Rosario pag 2002, the year of the Rosary. Ang name ana nga document kay Rosarium Virginis Mariae, nya pwede ka mag-search online, makikita ka sa document, nya pwede basahon nimo para kabawjud ka. Pero sa kani nga video, mag-share lang ko sa akong mga murag favorite parts or favorite nga mga realizations gikan sa kana nga document ni Pope John Paul II. Yeah, surely you will learn something. So, stay with me. Okay, ang first point is that the rosary is a prayer which leads us to Jesus. Basahon na to. Ingon si St. John Paul II nga, to recite the rosary is nothing other than to contemplate with Mary the face of Christ. The most important reason for strongly encouraging the practice of the rosary is that it represents a most effective means of fostering among the faithful that commitment to the contemplation of the Christian mystery. Buot pasabot nga ang rosaryo dili lang siya about ni Mary. Si Jesus gyud ang pinaka-importante. Unya ang rason nga naman sige tag pray og Hail Mary, it's because atong pamalandungan ang kinabuhi ni Jesus nya para kasabot kita unsa joy kinabuhi ni Jesus, of course kinahanglan ta og murag guide, no? Nya of course si Mary kaila jud siya ni Jesus. She is the best guide. Ang second point kay si Mary pinaagi sa santos nga rosaryo, magpakita siya nato how to be faithful to Jesus bisan unsay atong gi-go through. Kabaw kita nga si Jesus atong manaluwas, ang Ginoo, maayo siya, blah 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 blah. Pero let's be also honest nga, usahay, naibitaw ka ng mga panahon nga mag-doubt kita, maglisod kita about sa atong faith or whatever. Unya, wala kita kasabot unsay plano sa Ginoo para sa atoa. Unya, unsay may atong buhaton ana. Very interesting nga si St. John Paul II nagingon siya nga si Mama Mary dili lang siya murag happy kaayo nga sigig tan-aw ni Jesus. Usahay naglisod siya. Ingon si St. John Paul II nga, sometimes her gaze on Jesus would be a questioning look, a penetrating gaze, a look of sorrow, naglisod kayo ba, naguul, or a joyful gaze. Depende sa misteryo nga atong giampo. Sometimes, kita sad, ay mga lain-lain nga mga emotion, depende sa unsay atong gi-go through. Pero the thing is nakabantay bitaw ko nga usahay basta na down kita, we think nga na ay problema. We think nga unsay akong sayop, unsay akong sa, nga murag ang Ginoo itugod siya, nga ingon ana jud ang kalisod sa akong kinabuhi. But the thing is dili man na siya problema. It's a phase in your life. Basin karon, you're passing through the sorrowful mysteries. Si Mary, magpakita siya nato nga it's normal nga aduna tayong mga phases, aduna tayong mga kalisod, mga kalipay, mga different phases in our relationship with Jesus. So yes, pwede kaayo kita mag-pray directly to God. And that's very nice. Unya ang kanindot ana is ang santos nga rosaryo nga kuyog nato si Mama Mary, mutabang siya nato nga at ang atong kinabuhi directly to God. Pinaagi sa bisan unsay nga atong gi-go through. Ang third point, mga igsuon, kay dapat mausab ang atong kinabuhi basta mag-rosaryo ta. Basta mag-pray kita sa santos nga rosaryo na adyoy bunga sa atong kinabuhi. Something has to change. Like ingon si St. John Paul II, the rosary is also a prayer for peace because of the fruits of charity which it produces. When prayed well in a truly meditative way, the rosary leads to an encounter with Christ in his mysteries, and so cannot fail to draw attention to the face of Christ in others, especially in the most afflicted.
kanisya ninot kayo because basta ang atong tang-naon ang naong ni Jesus, eventually makita nato ang naong ni Jesus sa atong isikataw. Yeah, of course, basta makita nato ang naong ni Jesus sa atong isikataw, mausab baya ang atong kinabuhi. So brothers and sisters, mag-pray sa ta sa atong santos nga rosaryo. Dili lang siya nga tradition nga murag boring na kaayo gyud nga akong lola, akong lolo nagampo sa una pero ako murag wa ako kasabot, no? It is the way nga millions and millions of people nakasuod sila ni Jesus pinaagi sa tabang ni Mama Mary because si Mama Mary maayo siya nga giya sa unsay dapat buhaton nato, unsay pamalandungan nato. Basta unsay akong gi-go through, Mama Mary is there to show us how we can put our life directly to God. Salamat kaayo nya, kita-kits for the next video.